may buntag kaning tanan. Ani ata karong adlaw atong pagaiskutan ang may tungod sa kalagkalag. Karong adlaw atong gihimdom ang adlaw sa mga nangamatay. Unsa makining gitawag nato kalagkalag? Aduna ba ni kini kalibutan sa atong pagtuong Katoliko? Ang kalag sa tawo. Kung atong tan-awon diha sa Biblia nga nagaingon diha sa sulat ni San Mateo bersikulo 10 kapitulo 28 nagaingon, ayaw ninyo kahadluki ang matay sa lawas apan dili makamatay sa inyong kalag. So mga igsoon, kining kalag sa tawo usa ka gasa sa Dios. Apan aniya usab kita ning kinabuhia ning kalag nga atong gunitan mao ang kinabuhi nga walay katapusan. Mao kini ang kalag. Apan mga igsoon, atong ginumduman ang adlaw sa mga patay o adlaw sa mga nangamatay. Timaan nga kini isip nga mga Katoliko atong gihandom sila. Unsay mga bersikulo nga atong pagabasahon? Una mga igsoon, atong mabasa diha sa kaduhang libro ni Makabis o Makabiyo, kapitulo 12, bersikulo 43 to 46. Nga dagaingon nga si Judas, usa sa mga pangulo sa mga sundalo, adunay koleksyon nga iyang gihimo, mikabat og 2,000 ang koleksyon alang ihalad ngadto sa Jerusalem, paghatag o pagsimbolo sa mong sakripisyo alang sa mga kalag nga nangamatay sa manahon sa gera. Tinaw mga igsoon nga nagaingon diri, this was a reason why Judas had this sacrifice offered for the dead, so that the dead might be pardoned for their sin. So tinaw kay mga igsoon nandutuo sila nga dunay afterlife. So mga atong pamalandong niini nga kinabuhia, humani ning kinabuhia, ato makita unya ang kinabuhing walay katapusan nga mao ang gingharian sa langit. Nga nagaingon si Kristo diha sa Juan kapitulo 14 bersikulo 1 ngadto sa 6. Si Kristo nag-andam og mga lawak alang kanato mga igsoon. Kining mga lawak mao kini ang balay sa Dios kung diin kita mahimutan. Kay nangaingon na si Kristo, diin asa ako adto usab kamo. Ako ang kamatuoran, ang kanabuhi ug ang dalan. Walay makaadto sa man gawas moagi kanako. So klaro mga igsoon nga kining pagtulunan nga atong kalagkalag paghimdom sa mga nangamatay nga mga igsoon o mga higala atong iampok kini. Kay kining ilang mga kalag wala na to naibalue kung si asa sila paingon. Kay kining pagtuo